balita sa international. Gipaybaw ni Migrant Worker Secretary Hans Kakdak nga duha ka mga Pilipinong marino ang namatay. Samtang 12 ang mga nangaangol uman sa drone strikes nga miigo sa mga barko nga nag-operate sa abihanang bahin sa Black Sea. Aduna usay Pilipinong marino nga padayon pang gipangita uman sa maong insidente. Suma ni Kakdak hangtod Hulyo 20, siyam ka mga barkong nagsakay o mga Pilipinong marino ang gikatahog giatake samtang nagbiyahe o nagdunggo sa mga pantalan sa mga tambahin sa Ukraine dito sa Black Sea. Ang Black Sea gikonsiderar nga usa ka high risk o warlike zone sa International Bargaining Forum o sa Department of Migrant Workers tungod sa nagpalayong tensyon ug panagsangka sa rehiyon. Padayon ang koordinasyon sa gobyerno sa mga shipping companies ug mga otoridad para masiguro ang kahimtang sa mga Pilipinong marino nga naapektuhan sa maong pagpangatake. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.